Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Hello mga listeners, balik na po tag-upload. Akong i-upload karon ang kung ako ang pasultion part 12. Kung magbasa rin ta sa akong mga comments katulas nga gi-upload para makasugod din ta sa ato ang drama. First comment na to si Rodrigo Bali. Salamat idol na napod ka upload din nga na sa mi ani. Salamat dahil sa imo dia Rodrigo Bali. Si Ma'am Del Sam 99, hi sir idol, maayong gabi, pasensya na karon pa ko kawaiti. Nagkasakit ko last Saturday ako pag i-stop ang cellphone. Kay nagbertigo ko, one day pasensya na medyo okay na balik na punta paminaw, God bless you and family. O maayo kay na okay na ang imong pamati karon. O daghan jud salamat sa imong Ma'am Del Sam 99 sa imong pagsunod o paminaw sa atong mga drama. Ping ma'am. Si Jude Pulstico, kini idol nice kayo nga muot. Himuot tud si Jude Pulstico. Salamat tud sa imo Jude Pulstico sa imong kanunay nga pagpaminaw. Ug labi na sa imong tito diha nga naminaw pod. Salamat kay sa inyo ha. Si kaduang comment ni Jude Pulstico, akong tito ari idol sige paminaw sa drama nimo idol kay nindot jud kuno. Daghan salamat sa imo ada Jude Pulstico. Labi na sa imo ang tito diha nga naminaw ug nalingaw siya sa ato ang palamay drama ug sa kun ako ang pasultion. Daghang salamat sa inyo diha. Si Oscar Abedog, ayos kay idol, lingaw gapon mi ani idol. Daghang salamat pod sa inyo diha Oscar Abedog. Si Barbie Casdi, bago na tong komentar. Lingaw sad kayo ni sige ra tagkatawa. Nalingaw daw si Barbie bago na tong komentar. Barbie, salamat sa imo ang pagpaminaw. O labi na sa imong pag-comment, Barbie. Si Arlene Berlin, good. Good lang si Arlene Berlino. Salamat sa imo dia, Arlene Berlin. Si May Tasio, comedy. Comedy jud tinuod ni kini atong kung ako ang pasultiyon no kay naa si diha si Juliet, no. Ug mao to mga listeners tanan ga comment sa tuwa sa atong part 11 nga kung ako ang pasultiyon nga atong basa karon sa part 12. Ug ato nang sugdan ang kung ako ang pasultiyon part 12. RMN Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa pasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon, ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag o gamayng bidlisyo sa kahayag, nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, talit sa RMN Drama. Sa atang pagkatuhatagan ng pagtagano, pinagdakin is usa ka babae na napatago lang sa nga nga Vena. Kaya iba itong doon sa radyo ni Ray Anliano. Kaya ang atong sender, si Vena. Kining akong problema sa akong bana, nagugay nagkadako man. Wala ko mahibaw kung unsaon dyan pagsulbad. Pero araw inyo kayong masabta ng akong sugilanon, kung ani sa pagsugod ang tanan. Parang di ko yata kaya pag sa buhay ko'y wala ka. Anhin ang pag-ibig kung puso ay nag-iisa. Sinong aking tatawagin? Sinong aking hahanapin? Sino ang magbupuno sa aking paglalambing? Bakit ka pa nakita? Tay! Sabay na naigon ron. Ay, sabay na tayo. Ay, kaklaro ang nagkanta ka ni Pampaso. Yan na naigon. Ay. Ikaw di. Ngano di ay tay, sabukan ni mo tayo. Uy, mag-practice pa ta. Ikaw di nagkatakanta di ha. Abi na kong na naigon. Manaigon ka sa'yo pa aron. Pag gani kalag-kalag. Ay, kanimo. Nag-aandam ka na para sa itong panihapon. Basig magyaw-yaw na sa itong banan mo kay wa pa kakaandam. Ay, pila rin pagluto ng sudan tay, uy. May ingon ka lang, ana. Tay, ako'y. Liho ka ng daan mientras wa pa maabot ang imong bana. Kay og anak pa ka mulihok nga naa na siya. Magyaw-yaw na po ito kay labing siguro. Gigutom na to inig abot. Mas may na makaluto na kang daan. Buwahan o gigutom man doon siya. Aw, mahimo ng mangaon. Tay,
Wala ka kabantay. Nga mo manay permi ninyong awayan. Tay, para good, tay. Murag ikaw matingali gigutom, tay. Kaya tanaw na ko, ni mo murag nang luspad na ka. Ay, ganyan. Katugon ka. Ganyan ako gigutom. Imong huyab yung gigutom. Mauna diha. Unya, ako pa ibon dali-dalion. Nya, ikaw na gigutom diha. Napa may sudan diha, kaon lang sa diha. Goy, sa masukaran ta ka? Ayaw na lang, ako na lang. Basta, ha? Di gali ka maminaw na ako na. Bahala ka. Ay, katugon ko, tay. Bagay ikaw, magutom ka na. Naabot na sulyo. Patay, nakaluto na ba ka ng binahan eh? Bina! Stoy! Bina! Hoy! Tay, ako'y, unsa man, Ay, naabot ang bana ni May. Ha? Di ka trabaho. Ala, nakatug, mangkuoy. Na, mauna. Ala, hati man na to, ha? Magyaw-yaw sa tuloy mo ron. Ay, dabas, hindi na siya mga saba na siya. Bangon na di, ha? Hati man na itong bana ni mo. Bangon na daw sa Oh, lagay! Oh, saman, kaluto na sila ka? Anong Kaluto mag-uol ka, wa? Wa. Ay, lang ko kaguol ko kung wa ko kaluto ko. Kaya na may dagan ng maligang sudan sa gawas. Oo, bida sa nang istorya. Ang gusto na ko kang init pa. Kay init man bitaw na pulos ilang mga gibaligya diha. Ay, dili, buot ako ipasabot ka. Mas lamig yun kung kita mo luto. Sudan. Kaya masiguro, makasiguro tang giun sa pagluto. Limpyo ba o dili? Ay, malimpyo ra na, oy. Kay init ko na. Magbukal-bukal patay. Mikrobyo gyapon ana. Nun lang tani mo ana taon. Oy, paingon-ingon pa ka nga. Ay, iniglakaw na ako. Dong, unsay gusto ni mo nga sudanon ni kuli ni mo ga nga? Unya di, wari ka kaluto taon. Sa itlog lang unta. Ngayon, sa may gusto nimo sudan, bi. Okay nga naman, magluto ka. Unsa pa daw rasa kakaon na? Ay, dili. Magpalit ko na sa gawas. Kaya nang baligya dan sudan. Ano mo problema man ka, oy. Kadaghan diha. Bida, hindi ka kasabot sa kuntumong. Oy, bahala ka di ay. O yung kay ayop sa unsaon ka. Oh, unsa? Mas may pa ipanlabay na ng mga kahagaldiro diha kay Yoslit ang ipamalit na to. Di magalit! Panlabay na! Usara. Hilak-hilak ka man diha. Dahil ka mong kuunsultihan. Maugyod na yun mo. Basta dini na gani sa bahay. Unsa gani mga palpak dini. Ako na yung birahan ninyo. Hanggang kinsa pa man diha. Hanggang mag-ako. Ngayon mo man ang trabaho isip asawa. Na, maugyod na yun mo. Yusa ang saraman tubanan ni mo. Ambot, asa to nilakaw. Ay, ikaw ba, hoy? Murag nalimot na lang yung ka sa imong obligasyon isip asawa. Ikaw gani nga asawa, imong katungdanan ang pag-atiman sa imong pamilya. Kaya ang bana, ha? Maway maning kamot para dunay ikapakaon ninyo. Ha? Sila kaya po yung atiman sa nga ito may nabili nila sa bahay. Tomo ko mo ingon nga iyan na trabaho. Oo lagi. Unya ingon na nga doon na di ka maglihok. Dugay na. Ang mga asawa bilano, kadlawon pa nagmata na, nag-asitaso na silang pamahaw para kung mulakaw ang iyang bana, makakaon sa husto. Ha? Ikaw, o sa oras ka mamata. Ha? Bana ni mo, nanay. Pastilan, ako'y naluoy sa ibong bana. Ngano naluoy man ka? Tungod kay mulakaw yung tao nga huway ayos ang sinina. Huway utaw. Ha? Nayaw nun, o sa pastilan, nayang gisolop. O sa karikapra. Cherikap! Maura maghapon, magsulob, gahapon, karon, balikon, unya. Lay linabhan niya, way utaw. Ug ang nakapait, yun kay mulakaw intawon nga way pabahaw. Tay! Oh, niya ka, Julio. O saman, wa kay duty karon. Awa tay, di opro na ako. O mao ba? Ay, dali tay! Birkol! Ha? Bayo kay suki ni mo ng birkol. Ha? Ano sa gusto mo? Katoy mo hang fighter wine, ha? Alam mo ito kay pag-opisyon mo to. Ayaw na lang eh. Lisuod kayo kung makainom ko. Mulimit ra ko sa kabotilya. Inig kahumans limit. Wa na limit. Mura keren-keren na tay. Bitaw dong Julio. Ay, ako na yung mga yung dispensa sa mga pagkuwang sa akong anak diha ni. Okay na tay. May problema na tay. Okay na. Wabay ako magkuwang anang bata. Pagpahimang mo, kung may kumalasang kipahinumduman, kung sa'y mga butang nga angay niyang buhaton isip asawa. Mga obligasyon niya din sa balay, pero ay, pastilan. Pagkagahig, mapayan na. West, ako pa niyo mo. Imo lang duklon. Duklar ako nagpangnagsado, aron di na babusar. Ayaw tayo, loy kayo. Babae na ba na? Makaamgor na siya yung pagkuwang na ko.
Ako doon ako'y mahimo kung unsa may mga buhaton nimo. Pero ako lang hangyo nga indahon. Ayaw lang taon siya pasakit eh. Ayaw dapat eh. Ayo tayo eh. May problema tayo. Ingo kay duklo na ko yung mga anak niya karon. Di ka gusto mo sakitan. Ako ang pangbuot mo na sabot. Nga dili di mo palabian kay basig imong mahinaykan. Ay, ayaw lagi kabala ka na tayo. Makamgor na siya sa kadugayan. Salamat do. Ako, wadyo ko'y kasulti nimo. Pagkabuo na naman yun imong pagkabana. Huwag na danig maupos tong pailob na ang atong kabutan. Julio. Marie. Ikaw ay kumusta, Marie? Karon pa ka na ulit sa Australia? Ay, ato pang ulang simana, Marie. Uy, matumanda ako sa inyo. Unya kay, nalimot man ko kung asa to depit. O may ka nag-anibog ka. Oh, Marie, kay nakita man ming nanay ni mo niya. Siya man nagsulti na ako nga nauli na ka. Niya iya kong gitagaan sa inyong address. Ay, mao ba? Dali, Marie. Mag-inom ta, Marie. Suswa, good na dito sa Australia, Marie. Uy, makainom ang tuod ka, anaras bay. Pero ikaw ay kagusa. O gusto kang muinom nga daghang tao at bar. Ay, mao ba, Marie? Di ba parehas na di sa ato maribanga? Mag-inom ta, no, niya. Mag-video kay ta. Dini sa bahay, di ba? Manang gimingaw dyan ka ay kong mga ingon ani, Marie. Uy, ay, si pare di ay, wala ni mo dada? Ay, trabaho siya, Marie, uy. Ay, mao pa. Oh, dali, Marie. Kauno na nga rin para inikaw man mag-video kay ta inikaw man, ha? Dali, Marie. Pwerte na kong hubuga pag uli. Hato na lang gud ko nila is per good. Unya. Okay, sakit. Uy, buhi pa na ka? Ha? Ay. Pastilan yun nimo. Kung ako patingay lang imong nabana, binano, ambot ang siguro, mamunit na kasi mong mga gipon. Sabi, mga sige pangita imong bana, way linungag, way linuto, way sudan, bugay pa kang nauli. Ay, giimbitar ko sa kong kumari nga bagong naabot ka sa Australia. Kailan magudsuliyo ko eh? Pakailan man sa kwa ang importante nga nagpahibaw ka, ha? Nga, panay mausay taon kami na, uy, ikaw ba, nagkatiguan ka naman, nagkuha naman, hinuon kay buot. Ay, sige sapa. Uy, ako na lang ko'y bahala mo pasabot ni Julio Gutay. Kumaw na, kinahanglang imog ng pasabton. Kalagi, karon inikuli niya. Ay, ambot, ni buwana ka ka. Asa man yung ibutang ang imong utok itaon, oy. Tay! Ang tinuod, nakaamgo baya ko sa kong sayop. Giabusahan ako ang kamaayaw sa kumbana. Kanya, maoto nga nakigsulti ko sa tay ako'y. Magrong nako, o ako at imanon ang akong bana. Kaya may namatikdan, magud ko nga murag uga na iyang pagtagad nako ba, di pare una. Mabisag unsaon niya kasuko. Kira, paraygra, inig kaulian na niya. Pero karon, murag mulikay na siya ay. May daw siyang kahiupos ba? Kanya, ay, salamat. Naluto na ginulat ang tiiros baboy. Paborito kay niya. Magsugad na ko para makakaon na siya sa di pa siya motrabaho. Unyang iyang baon. Ready naman eh. Tay! Tay, akoy! Dali na, kaon na nga rin. Nakaluto na ko. Danay sinukad. Dali na. Milagro. Milagro, Ya, milagro ba, uy? Mo na kinitay. Ako na ning permihon. Mag-usab na ko. Asa na mas Julio? Wa pa mo makaligo di ay? Unsa? Wa ka na ikabaw? Gani na ramang milakaw. Ha? Gani harang milakaw, oy. Nakong nakita. Lagi siya na lang ginako. Wa mo sang gani mananghid nako. Ha? Ay, Wa to mananghid nako, oy. pida ning tawhana ay ngitag musuko na hinuong kuda. Si Marsuko. Masuko gyud ko ani tay. Ako na gud na siya giatiman gud. Ay iyang ipaborito lilat ang tiil sa baboy nagluto ko nas pagi adobo. Yung sa problema niya, nga naman to siya, gibiyaan man lang niya iyang baon. Kaya nahibaw na siya nga doon na kay kaandam mabawon para niya. Wanon to siya kahibaw nga nag-andam ko. Oh, mauna diha. Usa, nga na naman sa nga kada buntag, way giandam nga pamahaw, way giandam nga baon, o niya ang sinina, siya pa'y mangutaw. Oh, karon, matinga ka. Antay lang gini tawhana ini kuli. Awa lang gini siya. Magkatilaw gini siya sa akong kamaldita. Ay, kanip mo bina. Abot, John him. Paghusay mo, husaya na ninyo. Ha, ngitag siya akong buwagan ay. Husay buwagan. Oo, mag-ingon anak siya nako. Na, di ko siya magmahay. Ay, kinuo ko ni mo bina. Naglungot-lungot gyud kong uli siya kay ako nabudabuhan. Pero gabiin na lang kaayo, magyud mauli si Julio. Unya. Balat! Asa naman yung tawhana? Ay, umanggid mo uli. Balat! Balat!
Bala! Kuya aning tawhana. Oy, Bina! Naon sa mga diyan gawas, oy! Sabihin mo kayo! Naghuwat ko sa may laki na kumbana to ro. Parehol nyo! Oh, nakita mo? Nakita mo ba mo? Kabuntag! Nga, dang, tugdak kong bag! Ingon siya mularga ko nung siya! Ha? Asa siya mularga, oy? Na! Wa sa ibaw! Sige, salamat ha. Kinuo ko. Sa may puti pa sabot ni Julio, ani? Wala din is among aparador ang iyang mga sinina. Sa puti ni pasabot. Nilaya siya. Kibiyaan ko niya. Dili niya kayang buhaton ako. Dili. Tay! Tay akoy! Tay! Ngano ka? Tay, Ngano, oy, tiyawan mo kung ano. wala Usa. siya, tay. Naunsa? Usay, wa na siya? Namatay siya? Dili, tay. Naunsa man lagi siya? Wa na siya. Tiyawan mo lang. Nilayas na. Gibiyaan ako. Oh, mayo hinoon. Ang hausayngan? Karaan ni mong tuba. Ay, mauna akong giingon ni Movie na. Unsa na, eh? Moabot na yun ang panahon nga mapuno na ang imong bana. Unsa na karon, ha? Dali ra magutugod. Nag-usap na magugukaroon. Nag-usap na lagi, pero uwahin na. Pagkaanugon. Ambot. Huwag mo balik pa ba to siya? Huwag dili na gani, wa na tayo mahimo. Magsugod na ta sa mag-una itong kinabuhi. Sugod karon, magpamiyembro na ta sa Pasmo Gang. Tay, Kaysa ba may mo pagkaon na to, ha? Nga kita naman ang dining duha ang nahibilin. O parehas na way mga trabaho. Na, asa man ta kanununan ni ron. Miyembro na ta ni Pasmo Gang. kinuo ko. Mao ni akong problema. Nagid mo balik ang akong bana. Biyaan mi. Kung akong sayo, pero kung mantuod ko, why, ansab kinilayas naman siya. Biyaan naman ko. Saon ni nako, unsa akong buhaton? Ason ka nako siya sa ila? Wasa ko katultol kung asa ila? Kung buhaton ani, unsa man ang pasultihon? Ina. Okay, ang sendo na to karong Ang adlaw. sindiyo karon na to Ate Pres, kinang babae nga si Bina, asawa ni si Bina Ate Pres nga nagpataka, utra, pasagad. Ano yung bana din niya, lutuon, nigabot, way luto, way kaon, nga dahil. wato nga, napuno na ang iyang asawa, ang iyang bana Ate Pres nilayas. Ang na, badlungon man ni siya tatayo, kinanabi na, kaya ang imong bana nagtrabaho na, ginigulan na. Muna nagbaho. Ay sos, ay palit lang luto na tayo, ano mo, ano lang Kapula ni Bina. O, gipadlabay lang tao ni Julio ang ilahang mga butang at ipres. Kay, wa man, useless man. Di man makuan, di man magamit. Ipadlabay ang mga butang. Mao ni ang problema ron. Kay dilaya sa basulyo. Ingon niya, tatay nga unsa may pagkaon na to, ani. O, mao na diha. Mao ni akong problema. Wala mo balik akong bana. Gibiyain mi. Dilaya sa mga ipres. Gikuha yung tanang mga butang, mga sinina, unsa pa daya. Giyang ko na kung sa iyo ko. Pero nagbago matod ko. Pero wahin na, kay milaya sa man siya. Gibiyaan man ko. Saan na ni mo binay? Mao na diha. Unsa may kapuslanan nga nagpakasal kayo niya imong bana, di mo kuanon. Dili, Ati ba nun? Oo. Daggan ka niya. Ba't pa na lang asawa ha? O, hinungdan na ti Pres. Ako may asawa, takyanon ko ni. May patatyan. Kapoy kayo, Ate Pres. Kinahalan ang asawa mo, gambia ko na si Mukha, Bana. yun, Mo oh. kinay role sa asawa. Tinuod. Pagkatiman sa imong pamilya, sa imong bana, imong mga anak. Ate Pres, ha? Wa pa Unsa rin na ka doon mga anak? Oo, unsa na ka? na? Bam! Uy, kami. Unsa man, be? Kanabi ito mga banang gulyat, maingon mo ka, paratas na imong utan. Uy, kung kare ba na bukid ba? Paratas na imong utan. Uy, isda na mga ikuha nga. Mura mo nigdagat. Ingon na namin ito, simple kayo nga basic, no? Basis. Anyway, kung may tungod na ganit sa magtaayo, magtiayon, kisa tinga na itong sender. Bina. Bina, natay guide para ni mo gamay mama, ha? Kung ari ka diri sa Sirach 26, versikulo 16. Ang katahom sa usa ka maayong asawa anaa sa iyang maayong pagkaatiman nga balay. Aha. Ay sa asan ang tanaw to usumpay. Yeah. Sama ato balikon ha. Yeah. Okay. Nindot Balik ka, by size, di size. nindot kayong linya ha. Huwag mo tugkaro na ray. Ma'am Vina,
Sirach 26 verse 16, ang katahom sa usa ka maayong asawa ana sa iyang maayong pagkatiman nga balay. Sa ato pagmutiman ka og panimay gulyap, dana nimong bana, dana imong mga anak, dana imong pagatiman sa imong bahay, mga kalihukan. Tanan, di ba? Tanan. Oh. Sumpay, sama sa adlaw nga nagsidlak sa udtong tutok diha sa kapanganuran sa Ginoo. Di amo kalao man nagulat, sama kuno sa adlaw nga nisidlak sa tutok. Sa ato pa, ang pagsidlak sa adlaw gulyat, gitawag man na og sunrise, nindot kayo. Di ba kasagaran na mga bata bagong gianak, ipagawas man pa sugat-sugat sa bagong sidlak sa adlaw. Oo, kay para mapuwa ang kuan kay vitamin D mo daw ba. Karon, ug moingon kag sama sa adlaw nga nagasidlak sa utong tutok. Sa ato pa, perti nang hayaga utong tutok, ni sidlak pa jud usab. Sa ato pa, perti nindot ang pagkaasawa kay sama kuno sa adlaw nga nisidlak sa tutok, ang utong tutok gitawag naghaynon. Nisidlak pag usab ang adlaw, perti hayaga. Ang pasabot is perti nindutang asawa pagkaatiman sa iyang panimalay, sa iyang pamilya. Ang ako lang, sa simple lang nako nga pag-agpas sa maong kahimtang mambina, kana mag-unsay maabot siya, wala siya makaon, lakaw siya, wala siya lang mabaon. Ano ba? Kana ganing uban mo ingon nga balita pa doon ng balako ingon nga asa ka kung t-shirt diri nga kuan puti katong agani kuan marka nga kuan ana-ana mo ingon ang gulyat no usara na sa pagkakon asang yawi sa motor na butang mo ana ang bana usara simple lang kayo na okay ingon ana nga wa siya diha nga bana mo lakaw tan-aw dito sa may aparador, tanaw dito sa lamesa ang yang baunanan, wagan ni mahugasi gabi Wala gibaliban ako anang Lisa, ma'am, kay niglakaw na ko akong mga sininag, utaw na gina sapato, karsunis, t-shirt, wala inutaw na usahay gali, akong mga brief, utaw na niya, usahay gali, akong sapatos, utaw na niya, kaya parang dito kayo, ubi kita na, Imong biliban, idana lang ang kasawa. Sa tipres naman unsay libo ko unsay inyong pagsabot anang mulakaw bitaw ang bana ya mukis niya sa syudad no garing sa probinsya wa man kayo mukis ang bana og sa lip sa asawa una siya mulakaw nya unsa na siya unsay kauluan na ganang gugma ang panamilit nga gugma nagkuan sila iteray pinanggaw kanang sinabtanay sila pero kadto ko ilang naandan pero kadto nakita na ko diri kay mohawk gyapon slips inigabot tong diri atong kauban bakit agilin ako managuyab dia sa bililid ng chula ati pres alay mo ang chula gulyat ala ba inigabot nga kanang igo ba lang buday ito ala na pag-abot diri sa niabot mag-abot sad unsa dili na okay ra oy greetings na siya unsa man na ay di na lang ta manginabot nakikita na di lang ako masabot kaya giskot man tas nakikita na dire ang biskot kay kani magtiayo bal dire wala mo gudi atiman siyang bana mula ka way bawon kay wa siya oy bambina may na lang na kaysa inag-abot ug mula ka mo kaysa glabig inag-abot lang paroon ka mao lagi nga akong pasabot kung kiss ang bana sa iyang asawa paglakaw sa ato pa na namilit siya na abot kiss sa ato pang pagbalungan ni anak ko dai may nga na bisag unsa meaning nila basta kay nag-kiss sila kay nag-inlabay sila doon. Dire. Ambutang na ba diri wa oy. Nakita ko niya. Wa diri oy. Kita ka nga ni? Kita ko. Paglakaw ni kiss? Pag-abot. Pag-abot na diri ba? Pag-abot sa laki nga naguna man ng babae. Kiss lagi gyapon. Greetings tingali po to siya dili pa na milit greetings ang ka. Kamu dai sa mong uyabo mo ana? Ay may ganun tana ka. Naitok chuko. Kasagaran ng lalaki mukis na ko mulingi man ko. Man. Dili na ko gusto nga kanang ma-turn off siya kay di ko tinuod nga babae. So pag kisa di ka gusto ma-turn off ka wa ka panut brush. Dili ang ako. Dili kisan ko niya. Nindot unta pero mulingaw ko kay batig kanang ang yalaw niya kanang komplemento lang bitaw. Bahala na komplemento ba? Basta ka nakahimo sa pag-kiss nimo. Mo bitaw nga. Mo bitaw nagbasol ko kay pagkisan na niya nilingay ko siya. Ano mo hadlo kag COVID? Panahon man to sa COVID siya. Hadlo kag COVID. Nya karon. Sa sunod na mong kita. Sila maggukod. Pag sunod na mong kita gulyat, iyang gibaw ka kong liog. Ako yung ipakis niya. Ay kagol message kay uli ba siyo? Kada ko ang puzzle tiho. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong YouTube channel nga pala may drama ug mao kini atong sunod nga drama.
Musta ka mon? Yan sabi niyo, agad si Kanginan Tifon Morales and then ako sa ka-partner din napita si Juanita Yad. Kumusta ka matanan? Kung ako ang pasulti yun, natural, asap kita, always say a prayer. Ang atong pag-ampo, atong panalangin ito sa labang magagahom. May atong unahon sa tanan. Lord, thank you kay Lord sa imong yara ka namang grasya. Mga Tagalog. Thank you, Lord. Okay. Ang suot ang pagkaroon ng katahagan ng pagtigad, no? Pinadagan is usap ka lalaki. Ang mapagtago lang siya nga Jikoy. Kinigibatan o duwa sa radyo ni Arellano. Kaigsunan ang atong sender si Jikoy. Kaya ako problema bahin ni sa ako pagkatambot o ano nga ako magigituan taon. Pero aron sabtan ang akong problema, no? Naniyaw na ko pagsugod ang tanan, ha? Well, no one else. Ay! Kanta ko dito tayo, day. Kanang imuting no? Kaya mo panangit tindak balot, mapuklan pa. Biyas din mo tayo. Ikaw ba? Nalugal ko lang kinabuhi ni mo. Ay nga no man tayo, ha? Awara. Di dyo ko sabot ni mo usahay. Maglibog yun ko. Ay, tay, kung unsa makita na ako, mau nanda, kinsuyab ko sa mga pananaw, matagyan na. Di na ako ikalimod, tay, tuyab ko. Dili ka mauwaw, Jikoy. Matsukay ka lawas. Mas kulado. Unya, igat pakas nagamatay. Ay, sakit ako, tay, kinaulan mo sa kutrabaho. Trabaho sa mong mata. Pero na iba yung tao sa ka-gym instructor. Tay, ano rin ko kumuladla din sa ato? Dito sa gawas, dili. Uy, bantay ha. Makakita gani kung mag-ikid-ikid ka mula ka sa gawas. Utlong ko ginang tumuo sa imo buhanga ka. Tay, utlang, yung palisig lungaga. Hello! Bayot yung... Ay, bisag kong sao. Bayot ang yung dako. Bayot! ATY, tay, ATY. Pawar ko, Chikoy. Pawa. Mamatay ko ni mo sa iyo buhanga ka. Pawa! Tay, balik ko, Jim. Babu! Kaniya bito ng itas madam mo. Aha, ano man? Ang waste lecture kaniya Zumba. Ay, manasusip. Oh, absent. Mo itong nanawag siyang madam. Anong nawag siya? Gipiskat. Ikaw di ay tiyok. Kumao na Zumba eh. Mas ikaw pa ngayon na nakimay ka mo sayaw. Ngayon ka. Mo itong ng itas madam mo. Natuto. Madam. Dali ka rin, Chikoy. Suot ka rin, doon na tayo istoryahan. Madam. Di ito man, makaganina. Ni-absent ka? Madam, na-duty man ko. Pagka-auto, naili lang ko sa amo kadiyot. Sabay ba kay, nagsusi taon kong tatay, madam, kay may pamati daw sa lawas. Mao ba? Gipatawag ta ka kay si Suset murag madugay-dugay pa to. Kay pertig yung tuwahas sa mata unya murag mo file lang kuno siya vacation leave. Mo ba? Unya kay wa man tay makapuli niya moong ikaw ang muda sa Zumba. So, ikaw lang sa tingali ha. Okay, madam. Good. Sige lang kay ako rin mahibaw sa imong sweldo. Total ang Zumba kada hapon naman na nya katulo sa usa ka semana. So, ugway Zumba, ana na kada sa gym. Kay bawa na ka mangita sila instructor nga dakog lawas sama nimo. Okay, madam. Okay, sige. Kamu na'y bahala din ha. O gutuman mo, pagkuha lang mo sa kantin. Ipalista lang. Thank you. Okay, madam. Gidang by Jikoy. Power mo kayo. Daon ko mang 200 pounds. Grabe. Bay, bagong enroll. Ikaw na bahala na. Okay, by Jikoy. Ito ko spikas kwarto. Kaya sa daghang apel to Zumba. Ikaw na bahala din ha. Okay, bye. Ako yung gitago nila pagkamahuyang kay na man ko nga kung sila dako kayo isyo sila nagto nga macho ko kay kung pagkatao pero walang sila masayod pasurahin ko sina unya. Oh, Chikoy, di ba na magkay-duty sa gym? Tay, pero basta di ko makatrabaho tungod sa akong kahintang ron. Aray. O sabay na po ni mo bata ka. Nasobrahan sa siguro ka sa pag-workout. O sa may sakit na mo? Maulagi tay, nganglan manggod. Kay absent ang usa ka fitness coach sa gym. Ako rin usa. Doon na pa'y Zumba pagkagabi, ana. Okay. Murag, tibuo karawasan ako ang sakit ay. Na kay haplas diha tay. Oy, dili ego ang pahid-pahid lang. So, ayan mauni akong giinom nga tambal sa panakit sa kalawasan. Mang tanawi mo tatay, kusgan pas kabaw. Oo, sa kabala man ni tay. Alaksan ifar, na para sa sakit sa imong kalawasan.
Mahapayan dayon ang imong ipamati in as fast as 15 minutes tungod kay dunag kini kombinasyon sa ibuprofen o paracetamol diretso sa gigikanan sa sakit. Asaron ka? Kumusta naman ang imong pamati? Mutrabaho na ko, tay. In as fast as 15 minutes lang, maupaya na akong gipamati. Okay man di ay ning Alaksan FR, tay? Oo, oy. Basta alaksan FR. Mao ngayon baliwala ang panakit sa imong kalawasan, labi na sa klase sa imong trabaho. Laban lang. Kung masakit na gani ang kalawasan, i-alaksan FR dayon. Salamat, tay. O salamat sa Alaksan FR! Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Uy, bay. Bay, sige. Sa mga kadagputo lang, gasog ng best na lang. Bakit di mo ka nakatutok na? Ako lang kitanaw ang bugdo. Sa budo. Ang iyang dughan ba? Tandi sa ako, ba? Kay kinsay dako na mo dughan. Oh, dughan dahil ko. Ang pirti mo nakatutok sa ubos. Ang iyang paa, sad, ako sang tandi sa akong gidakon sa akong paa, o ang iyang paa. Ay, di na pala si Muway. Ako sa lawas, pero ang purma, bati kayong tanaw, di ba? Oo, di pala si Muway. Purmang yung lawa, no? Bida. Pila kay Chase ngayon mong nabugha, pero? Kanahan, Chiefs niya, bida. Laki ako, no? Uy, gisinyasan kong maram. Marag, patugo mo rito. Sige, bay. Ako na sa diri. Sige, bay. Hala akong idol. Nag-bench press siya. Pabida. Naghiyang. Hello, iyon na tanan. Oh my gasoline station nga nasunog. Marayo kong paglibutan ani, oy. Hala, isitsikan ko niya. Murag, magpatudlo siya. Ako dulon. Hello, kagwapo niya. Yes, sir. Hi, nani, sir. Kini number 7? Ha? Taisip na siya, sir. Kini. Kini ra ba, kani? Paraluyo sa braso ni mo, sir. O kini ko sa mao ni bicep. Sunda ko, sir, ha? Inani, on magunda, sir. Okay. Ikaw na, sir. Kana, sir, kana. Good. Okay. 10,000, sir, ha? Nya, 3 times, okay? Kana sang gamay, sir. Ayaw nang bugat, kana gamay may gamita. Bago pa magka. Kana lang gaan, kaning 10 pounds, oh. Nya, ano mo lang na to, okay, sir, ha? Itong ko natang tulong na ingon sa madam. Lidahin ko ng sira na to. Nganong kita man, tol? Wala ko may bawa, eh. Yun na, wala ka masuko. Wala man, murag ganitong mga payon. No ba? Saan ko na yung meetingan, tol? Basin sa itong increase. Sus, kanindot ka na tuloy, tol. Bita, kapag laki, nagikuha na, tol. Ilong niya ba eh? Magkatawa ang taniwa. Meron tao na? Kawagin tayo ngayon mo mabayot eh. Dako na maglawas yan, mabayot ka? Ngayon mo bayot, ha? Sa goal mo na sila, Napoy tambok na iniwang. Mga bayot mo po na. Napoy matso nga bayot. Oo, no? Pero, wala tayo na ya. Uy, unay, sa baka na tuloy. Lisod taon na ako ka-type, tol. Ha? Yan naman. Namin sa tol. Kagkakindi mo ba eh. Napay nagsumbar ito? Oo, si Annette, say akong gipada dito. Kapoy ko, oy. Ay, kapoy kayo, oray. Oba ka rin. Sa ganahan yung gigadali kay dagang gwapo. Oh, karoon ba sa naigwapo diri? Nagbag mo kami. Eh, kalimut meeting ha? Basi muli ka dito, kay manglaki ka. Hindi, lagi. Kunya, pag human sa labang trabaho, nag-meeting na, kuyawan ko, kung simihan, kay basig ako, kay naibaho na yun sila, kung sa ako, nga pagkatap. Gawas lang sa leader nga si Madam Drin. Kunya. Okay, so, moro ka to meeting ha? Kung ikaw, Jipoy, pabilin sa kay doon ako'y gustong isulti nimo. Sige, thank you. Oh, madam. Jipoy, ipabilin ta ka kay doon ako'y mahinungdan ng isulti nimo. Unsa man na, madam? May abihan ko sa ka gym, ug may akong gusto nga ikaw ang mo manage dito ha. Unya, may moabot nga investor nga gusto mo invest sa akong gym. So kinahanglan nga makumbinsi na to siya ug atong mapakita niya nga maayo na to pagkada ang maong gym. Okay ka ana, Jipoy? Okay, madam. Kinahanglan nga ampingan gid nato og maayo ang iyang pagsalingan hinato. Kinahanglan nga buhaton nato ang gusto niya. Unya atong mapakita niya nga kamaog gyud ta nga mo-handle sa maong negosyo. Okay ba, Jikoy? Yes, madam. Okay kayo. Ano saan siya? Ano sa magkikimamatan na niya? Sunod adlaw, moabot na siya. Usa ka balikbayan.
Wa ko kasabot sa kong gibat. Kay murag nalipay ko, murag sa kong nahadlok. Pay ko nga ako may date sa bagong gym. Nya, kuyawan sad ko kay ba stricto ni siya. Chikoy? Ma'am? Dali ko yogi ko. Atong sugato na nga atong bagong investor. Okay, madam. Tol, kamo lang sa din ito, ha? Sige, bay. Okay, let's go, madam. Amo gisugat ibadam sa airport, sa kulbang akong gibati. Kay magkita naman gid mi. Kunya? Mitug pa ng eroplano nga iyang gisakyan. Pangandam ha, Chikoy. Okay, madam. Sure sa madam. Murag duha man tingali sila. Hulog yung asawa. Okay, madam. Dali. Ato siyang at nga diri sa may gate sa arrival. Dali. Okay, madam. Dana ay, nagawas ng mga pasahero sa eroplano, Chikoy. Uy, tuara! Ha? Tuara si Chikoy! Hello, Mr. Donato! Asa ka, ani? Hello! Shit. Ginawa ko. Hello, good morning. Hello, Sir Donato! Hello, sir! How's your flight? Okay lang, siya ba sinabi niyo na gym instructor? Yes, sir! Si Jikoy. Jikoy, siya si Mr. Donato. Ang mag-invest sa bago natong gym. Hi, sir. Kumusta? Okay. Ang iyang misis, Jikoy. Si Ma'am Auring. Hello, Ma'am Auring. Hi. Hala. Gigidatan ko niya. Hala, no? No ni instructor, macho, unya gwapo. Thank you. Iyang ko tubayo ang akong kabot sa tabi sa hindi. Urbita. Iyang ko gidatan. Hala, no? Ang tinuon na debate dahil ko pagkakita ko Mr. Donato. Kunyang iyo bang asawa mo gusto na ko. Problema na ko kay sige mag-anas gym ang asawa. Halos kada adlaw. Piabot ang panahon nga nagparatan mo gyud ang asawa taon ako. Pero ako may love siya na. Usa ko rin. Aliw tabagi ko ninyo. Ang sabat pa mo'y pasultihon. Jikoy. Kasi nga sa itong sinder ganilan, Atong sinder si Jikoy. Okay, unsa to yung problema, ane? Ay, kanila yung problema niya, bam, kay Nasik, kanang tinaguan nga, dili niya kayo ikabulgar. Pero yung mga kaupat, kay Bao naman, nga inana siya, double blade siya ba. Pero dili yung double blade, kanang medyo bayod yun siya. Wala siya muladlad. Wala siya muladlad. Ang Ang problema, ano niya, bam, kay, di pa da siya gym ni, si Ma'am Dakilid. Di pa da siya gym, karon ang ayahang mga... Siya nang manage. Siya nang manage, agiyang amo taon, naibog man niya ang babae. Nya ang lalaki, naibog siya sa lalaki. Paon man niya. Okay. Wa makibalong iyang amo nga kuan may pagkabayot siya, no? Kung siya magladlad mayo karon, naibgan siya asawa. Apan siya naibog sa bana. Sauna na. Ikaw ba, be? Gindutan niya, no? Duha iya. Naibog siya bana, naibdan siya asawa. Matsumugod kuno kay siya gawas at Pres. Hindi ko kay siya gawas. Oo. Time sa, doon natin giya diri, no? Unang Juan. Ang lawas sa Tipres ang kagwapoon mo si Alec Baldwin. Alec Baldwin? Guwang na ba sa Alec Baldwin? Pero pag-ulitaw, Alec Baldwin. Gwapo kayo. Ay, di natin gwapo lang. Marag di takatog, magtanaw. sa mga batalo ba artista? Kasi kanina batalong artista sa Amerika nga gwapo sa batalo pa, Tom Cruise. Sila si Brad Pitt. Pero di kayo gwapo ni Brad Pitt. Dili kayo. Kunwa siya bungot bati. Mas gwapo yun si Alec Baldwin. Ate Pres, sa unang panahon kuno. Ate Pres, mga artista kuno sa tawa sa nasod, ang pinakagwapo kuno sa unang katulad kuno sa Elvis Presley. Ay, di man gwapo. Ay, di man gwapo. Nindot ito sa tanawon, tulad sa nga tayo, nga makanta na. Charming lang kayo ba, ganahan ka, pero di dyan gwapo. Ay, ari lang tas ato. Ano natin pag-giya ni Alan? Sige. Unang Juan, Kapitulo 2, versikulo 16. Kay, ang tanang butang nga iya sa kalibutan, ang unod nung kahidlaw, ang tanang gikaibgan sa mga mata, ug ang tanang gipasigarbo sa tao, dili kinaiya sa amahan, kung dili iya sa kalibutan. Mabila nagingon nila nga sa Paris, padirubod nga, ay mo panghabog, bugiro mo, gwapo mo. Nya, daghan mo kwartaw, nya, nindot mo mga bahay, nindot mo kuwan. Hindi ka tupa nyo sa Ginoo, ang pagkutatan sa Ginoo, sa imong gibuhat, sa imong mga silingan, mga kuwan. Kamo, bugiro mo, mga gwapo, kayo mo mga didot, kung sakyanan, ang inyong sakyanan, sobra pagalit tayo. O nya, daghan kayo, nya, kadiyot at Tipres. Naagi tinuod, bam nga, kaya nagdaghan ka sa kaya no? Yung magbuong kung saan kapag gamit nila na, nga, pero di man daghan. Oo, atong tiwasunog basa. Okay, sige. Atong balikon. Kay ang tanang butang nga iya sa kalibutan, ang unod nung kahidlaw. So, mauna yung makaibugon kita, Tipres, no? Ang tanang gikaibgan sa mga mata, dalagay, ug ang
kanang gipasigabo sa tao dili kini iya sa amahan kun dili iya sa kalibutan. Ang kalibutan ug ang tanan nga anaa niini nga gikaibgan sa mga tao, mga hanaw. Apan ang magbuhat sa kabubuton sa Dios, magpabiling buhi hangtod sa kahangturan. Okay? Ang tanan ko nung ikaibgan ug tanang gipanag-iya ni Muguliat, ilabi na mga butang or katong mga unodnon nga mga pagbati, mga hanaw ra tanan. Ang mga ano, ay kadiyot kayo, Pres, si Vice Mayor Julie Flores sa Barili ng musta sila nato dire. Oy, mao gyapon. Makita ra ta diha, Vice. Kuyog taron si Ate Pres, Vice. Mohalad man ron siya Sayngan? ato diha. Sayngan. O nini. Giul ka mo dito sa kuan. O nini. Nini adlaw. Nini adlaw gulyat kay pag-record na to. Pag-record na to aning pizza 9 sa Disyembre. May pista sa ilahang. May variety show dito sa Patupat. Patupat Barili. Di variety show drama. Langit kakilat. Nini ako pag-record no. Air man din nato. O yung si Ate Pres, ikaw sa bang. Ito. Sige na, ma'am. Gatay sila lambre. Tinood Ate Pres. Ay, kanang daghan kay sakyan na. Oh, lagi. May iba ko gulyat. Saan nila paggamit kada? Pila ka buo? Ila pa nang gihatag mo Grabe ka ng na, mga uy. pobre gihimon lang mga bay. Oo. Milyon-milyon na sakyanan. Grabe halagi ba? Grabe yan. Ay, nagkakatay nila. Di ka na wala yung sakyanan. Di na. Wag yun. Maduno tayo Ay, na. katong gingon Goliath nga maraming bahay, maraming pera, maraming sasakyan, maraming asawa. Pag namatay kayo, isang kabaong isang kabaong lang kayo. Balik ta. Balik ta. Ang maayo nimong buhaton kasi Cinderland. Si ito dong Jikoy. Ang maayo nimong buhaton dudong Jikoy no, kanang naangwa mo kita kay bawo imong amo, pag yun nilang nga ayaw ipahibaw, iutong lang nang imong kaibog diha kay matud pa dire kung maibog kita puro mo gud mga unod nung kailibgon kunis kalibutan. Ikadaw sab na may asawa. Ang asawa na Ang kuya wala ba kun mada siya sa asawa. Kada bang madaan gid siya ba? Kana ba titalon gid siya sa asawa, sa niya anak. Uya dili sa kuya matindal sa bana. Priya ra man. Siya may tital sa bana. Ang kuya og siya may titalo sa asawa kay sige magato dito ka asawa. Hayahay kay siya, uy. Wa ako ana dong Jigoy. Yahay. Itry sa kuno ang kanang babae dong. Itry basig maulian si Ate Pres ba nga malaki Ito niya. na ko nos bambina. Ay, Sa mga bambina. Nagsuway one week oy. Uya wa man jud ko na laki. Ayaw oy. Ang ana, kung kahin na lang gid sila, iladlad na lang gyud nga ingon ana ka. Entonces dili ka maibog sa laki, uya dili po dong babae ang asawa sa tigiya nga maibog nimo. Mulikay na sila. Oh, likay na lang. Ang mga ibog mo, mulikay na. Paibawa ang asawa nga bayuton jud ka. Dili bayuton, bayut. Bayot jud ka niya ang laki, o baybaw sa siya. Dili man na mutubay nimo. O di man na mutubay nimo na may asawa. Entonces wala kay problema ug makatuka na nga maghayang. Mauna. Dili ka lakas ka wala dili lang jud ko ay magkuyog ta. Aw dama. Wala ka dito lumanon. Ang puzzle. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong YouTube channel nga pala may drama ug mao kini atong sunod nga drama. Ay, hello. Kumusta ka mo? Niyan sa inyong lagad sa kanya na Trifon Morales. Kung akong partner din dipito, si Randy Tayad. Kumusta ka mo tanan? Kung ako pasulti no? Asap kita. Always say a prayer. Ang atong unang atong pagpanalangin, ang atong pagkampo, nga po sa itong labang makagawang Lord. Thank you kay Lord sa mga yatak na mong grasya. Thank you kay Lord. Ito maglangan ng atong suwat ang pagkarong itong atakan ng pagtagano. Pinadakan ni sa kalalaki, magpatawag ng singan ng Leandro. Kinagibatan o duwa sa radyo ni Ray Arellano. Igsunan ang atong singer, si Leandro. Kini akong problema, binis ka bagulbulista sa akong awa. Bisag wat sa ilabo, tao storya mo apil, magyaw-yaw. Para nyo masabtan ako sa gilano, no? Kaniyon ako pagsugod ay, samtan nagkanta mi sa akong parimiyot. Pre, Leandro. Parimiyot. Ang atong pambato sa sikat ng bisko, pre. Sikat. Dahil ayaw lang kabalaka. Oy, nausa ka diha, oy. Kanta rin ko pare, gang, oy! Pagpuyani mo. Ay, Sa ka, ha? Sige lang tang ingon ani. Watay ati man sa tong kaon ani. Baho pa yung kang, gikakoy ko gikas trabaho, patakar Apre, lang niya. gikas trabaho taon ko. Unya mas una man kang niabot. Didiretso pa man hinuong kalas imong mga barkada, oy. Di naman dito pas panimahin na to, kinahanglan nga magatiman unta ka dito. Pre. Lungagi ko sa mo, pre. Ay, ginawa, pre. Ulit lang tingin, pre. Sola, pre, sola. Ay, ginawa, pre. Pasigbang kaway pa niya. Inormal, pre. Dito, pre. Sige, pre. Alin ko, pre. Sige, pre. Kada na, mangulit ka. Una, alam ninyo, ha, mga pare, una, To ana. Sige pa makag-inom. Ana inyong gipalit na inyong giinom no inyo pa nagitigom, mapuskan pa na para bayad tubig ug suga. Hay, pero paita nimo eh. Kana no sige inom inyong buhat, inyong sige lala diha. hata na day, bidasan, oy. Ha, hoy mo. Ay, pre. Naluoy ang pre. Uy.
Ako pa nag-asawa na ibida. Iho ko na sa manhole. Ano mo tayo yung gibuhat, eh? Sige, mo kinang gusto mo masakit. Kung masakit mo, saan naman lang na may kwarta. Ay, what? Sama ka! Kung ba na may batasan? Di mo lang gilang bakultahan? Ikaw maganina rin yung ikaw. Igikan pa dito, nagyaw-yaw ka diyan, Dan! Pakabon lang nila sa ato, yaw-yaw po ka, waka ka human! Mau gilabahan ka sa sultan? Hilom lagi ka! Ang ana, kuratan man ko! O sige! Di ka gusto magyaw-yaw ko? Bahala kaya, gubaan ang pultahan! Di sa'yo kuratan ko! Sige, diwas yaw-yaw diya! Bungkag yun ang pultahan rin itong maigo ng kumpatid. Kailam yan ka na kung unsa ko, ha? Sa kartisyan pa ko! Fort Dan Black Milter ko! Kani pultahan patira ng bungkag, eh! Sa kanang imong naong maigos kong roundhouse kick, no? Lumping yun ang ilong mo! Saon, kabadlong man ka. Wala ka, maka di ka mananghit. Hilaw na lagi! Kandahan ka! Imo lang kong kawawan sa kong mga kumpare. Bida, usap niya, ha? Buhatong litong buhatan mo! Diba? Ha, doon na. Imo na yung bukulo, inahaw niya! Wadong! Oh. Uy, Mami! Oh, unsa man ka? Di lang ko nimo padayon nun. Alo, unsa ba di? Dali, dayon nga ni Mami. Asa naman bana nimo? Tapos iyang trabaho, Mami. Unya ikaw? Maubilin sabay. Dako nagsweldo imong bana doon na? Nga mabuhi ra mo sa iyang kita? Oh, mabuhi man, Mami. Wa pa man sabi anak. Bisa na. Ang mahinungdanon nga kanang inyong income, masiguro ninyo nga doon na pay dakong sobra kay sagikan sa mga gastuhan ninyo. Oh, for example ha, bayranan sa tubig, suga, sa abang sabay. Unya pagkaon pa ninyo, plite. Ha? O kung saktura ang kita sa imong bana, uy, panarbaho, uy, doon na. Abagi ang imong bana. May trabaho man bitaw ko, Mami. Sa may trabaho mo? Nangahinti ko punirarya, Ma'am. What? Dako man na komisyon, Ma'am. Okay, pero, uy, kung ako pa ikaw, no? Mutira ka sa daan ng pagpanghinti sa yuta og bahay, mas dako na komisyon. Mao ba, Mami? Oh, bibi, pas na ka sa kuno ko ihabi. Imo malang kong isistoryahan, oy. Ganina rabay akong gigutom. Ay, hala, sorry, Ma'am. Well, it's okay, ha. Gigutom lang yun ko. Usara mo itong kabuo ko, burikat akong nakaon ganito. Mao ba? Padagot ni mo alahas, Mami. Nya panburikat sa imong gikaon ganinang buntag. Oh my gosh. Oh, nakalagi kami. Oh, nga naman di ay. Di nakapanis sa inyo? Ay, basig adi ka po yung problema sad. Siguro ka? Oo, oy, pera ang bida. Napa may hinoy bakante diha nga kwarto sa kwarto. Pwede ka na, anak mo do, daddy dia. Say daddy. Was daddy ninyo, ako ra. Mo ba? So magkadiha doon na, iha. O magtingog-tingog din ha, naunsa ka? Wa pa magdayalog, Mami. Bida. Ma'am, unsa man ani lang sa academy? Kung gusto ka ipakuha lang nato imong mga bag. Imong mga sinina ba? Ay, ayaw na. Di na kinahanglan. Bida, no? Salamat taon, abin ako ni Puyo. Leandro. Yes, mami. Huwag akong mga malita na asgop garahe. Ha? Oh my God, oy! Huwag kasi mong galingon. Kuha, kiring mo man, mami. Lakaw, kuha atong akong malita dito na sa may gate. Di ko kadaog ato. Kuha ato ba, sige, ikaw ba ato? Pagdali. Pagdali, Leandro, oy. Kuha ato malita ni Mami. Lagi. Sige, kadiot sa. Iyay, murag kulbaan sa kahimtang na ko na. Bakasyon, makatao ni akong ugangan din sa amo. Ay, wala na. Masya ako yung kalibutan ron, ani. Probida, libutan ko sa mga kalaban, ay, pagkakidot. Kinikiniyas kong ugangan o asawa hanggang mayar kay di pre. Pero murag parehas ba? Di, mga plastic ba? Pero gaba lang sa no. Dili lang tungol kay ako paning ungan nga babae maldita. Kay yung ugangan akong lalaki buutan ayo. Hagbay ra tong milaya sa mo panibahay ba? Pero kay sulngon sa diyan ko sa awa. Unya. Unsay ato? Sir, Marcel, sir. Leandro Magnoot. Ako ring order? Oh, sir. Unsa ngano day, sir? Basig mauning electric pa ng gamay mauni. Mau sir. Dira Aliw lang ko permane, sir. Sige, salamat ha. Sir, murag paningot ka. Murag kinahanglan kag para pahit imong singoda. Murag nindo ta da. Ay, palit ka rin, sir. Nay, palit ka. Murag katagaan ka da, bebe. Mau ba, sir? Usap na. Tapom lagi da, ha? Pagkakitort. Murag mahal-mahal na po ha da, ha? Kadiot lang kay usap dito po nimo, ha?
Mo deliver ka o baligya kang trapo, klaro hana. Kada para ni matinding pangailangan, sir. Nay, lagari nga ako, sir. Kada naraman din na. Palit ng trapo, sir. Unya lang Wala ko. kabuk, sir. Bila. Ay unya nagbahuruto ng kamubulingon akong trapo. Napay daghan din na usak sa akong bulingon. Kay George pwede mo, sir. Ano na boy? Okay na ni. Ayan na kainis siguro sa kong ugangan. Ganahan na siguro siya ni electric pan na. Dong, kasi may mag-order dong. Kwaday, order ko gamay electric pan para sa kwartong mami ba? Hala, di magsilbi si mami ano, ikaw pa may anak. Mangita nag-aircon. Ano, may aircon? Oh, pangitaan din ni mo. Ano ba itong imo nang gitandong nga ni mo bakasyon? Maikaw ba sa ta? Kinsa ko tayo magdari sa daag sinin na taon. Abi na kong buli na siya. No, anak na ba si mami? Grabe pa na ako. Bantog ra? Man, nakaayon si mami sa imong gipalit ng electric fan. Kauyon mo tingali. Ay! Uy! Si mami, siya rin siya kay Leandro. Dala, doon na to. Utsang, kinitambo. Sirado man eh. Utsang, din na to. Tabay! Mami, kadiyon sa alaan namin. Wala ko, kuha na ko na plikit yaw eh. Mami, okay na kadiha. Okay sa imong mata! Bisiyagi na gani ko! Naon sa day ka? Lalambot! Naon sa nalambot? Basta kay dalyan ko ninyo din. Sakit na kayo, oy! Pagdali! O lagi mi na nami. Leandro ang yawi. Dali, abli na yun. Day. Dali, uy. Abli na. Mami, asa ka? Ay! Hilamay! Matungkad ka sa masaligan, mauwaw ta! Saan yung di aligri noon sa nabuhok ni Mumi? Animal! Kani imong ba na mo'y nagdagimal? Anong taon sila buta ko na? Tuunan ni gahatag na yung electripan! Anong taon? Ay! Inahat ko niyan ang pagutanan ni mo, ay! Badbara ng akong buhot, nagikaon ng electric fan! Badbara na ninyo, ay sakit ng kanin, animal! Badbara, Leandro! Saan ko magpadbara na balibon mo na? Pagdali, oy! Kinilado na di akong buhot! Ay, kaya pagkakuguting! Sa omri mong guteng! Putlong tayo mo buhok ni balibon! Tilaguta sa kong gangan, ibo tao niya buhok sa ting. Kaya kanang electric pa na ako gipalit ka to maggamay tabot palaban ba? Kunya, di lagi gusto ko limo o doon gidang o sa gamay pad. Kaya lagi, para manan siya. Ay, balibon rin o pala buhok. Mautong ako lang iting. Giputol ako yung buhok niya. Hinilong nami. Ang alam mo sa kasi mong buhok na naputla, napahak na. Animal! Leandro! Animal salbay! Ay, ako may masulo ni noon yung ganun taon. Ano kita yung gipadool ni Memo? Hilo da ay, kausan pagtubag-tubag sa gigas akong mami da. Di mo itong bagay inyo mo sa ilan? Kay di ay. Ikaw nagpalit ng electric fan, di ba? Ikaw. Sa'yo na ipalitan mo electric fan. Di ninyo masabot eh. Papa diha ay, tanawag yung sa limang buhok sa akong inahan. Tanawag daon sa nana. Bida sa ninyo. Palitang electric fan. Magyaw-yaw kay limot. Karon palitang electric fan. Ako rin sa itandaan. Ako idautan. Labad bias. Oo, na ko nyo. Labad. Pagay! Ayaw na! Ayaw! Ayaw! Abi na kung padayo ni mo may galit. May paibuin na nga. Si ayaw nay. Ay, ayaw ng kaldero ihapak. Karing-karing martilyo. Bida na rin. Abi na kung pupugo ka na eh. Sa mutan-nutan ni mo. Yay! Noon sa noon ni Bok, na ko kining una ko doon ha. Mura naman ng rice terraces. Ato ano ipatarong sa parlor nay. Tanya, ato tag parlor na. Dili ko mauwaw ko. Papasuron ko ni mo diya, nga iunin akong o. Mauwaw ko ay. Pagkao lang. Nya, wag ko ikaw. Ari kaliro, ikaw ni. Ilam diya! Saan taon sige mo diya po kagilak niya na eh. Ang di mo hilak. Nga di na mo matabag ang iyang buhok o korte. Mautog, yung pawad lang sa bayot. Brobin ka saulin mo ka na, nay. Sa may tulog ka pati imong gaon na Hilong! Hilong Leandro ha? Kung dili pa tungod ni mo, dili unta maingon anak si nanay, anuman kang Leandro ha ka? O sige, may tabo na tungod sa iyang kaguol ha, pamutos na lang ginog, layas din niya! Dola! Mga na akong problema, ipalayas ko akong asawa, kaya lagi ito yung singinahan tungod na ako. Sabi saan ako? Paliwag ko niya, be? Sabi saan, balitan niya ako silang titikpan, saan ako? Be, kung kamoy pasultiyon, tro. Okay, ang sender na to karoy adlaw. Ako sinder at si Dodong Leandro. Leandro. Kanis Leandro buutan biya tao ni. Kadang bugol-bula lagi na yung asawa tao natin pres. Grabe mawa siya kasabot lagi kay ang iyang ugangan na ana din ha apil magyaw-yaw daog-daogon man tao siya maayo. Nya ang iyang ugangan natin pres galibutan man iya gipalit ang electric fan. Dayon, pagpalit yung electric fan natin pres ang iya siguro kung ugangan gipaduol tog maayo ang iyang naong dito sa electric fan.
ang iyang buhok gisuyop na suyop sa electric fan. Purti sa gita. Sakit, ana. Purti sa gita si ugangan mura bag pahigmat taba si ugangan pagapil-apil sa na sila kay buwang naman ang anak niya. Mao to nga. Ay na upaw taon si Ate Pres. Wa maupaw na lukot ra si electric fan. Bisag yun sa Cortis Bayot Ate Pres wa man gyud madag kurti-kurti abang man. Dako ana to kaayo. Oh, ay giupawan na lang yang mama. Mao na problema. Mao nagipalayas taon si Ate Pres iyang ugangan ug sa iyang anak. Basta may sa good ang katong kuan. Ngano sa kalibutan nga paduolin mo ang imong buhok. Magbubod gina sa palaba, di ba? Murag sila pay ba? Kanang electric fan bitaw nga ana-ana lang Ate Pres ada. Iyang gikuan. Wa siya kabantay nga us-us niya. Suyo po niyang buhok. Pero wa ba unsa sila pero pay? may momento pwede i-off diretso. Off dayon. Oo. Mao na nga wa taon mo unsa ang buhok nila pay. Mao ni iyang problema ron anong gipalayas taon siya unsa pisa nako nga gipalitan mo ako sa electric fan kay gimutan man taon. Oo na. So bisa niya. Para nako para pahigmata sa siyang ugangan Ate Pres ngay pag-apil-apil taon rin unsa. Ang okay na mutabag kasi mong anak kon palitan doon ay tabangonon pero kanang pagyaw-yaw-yaw nga mga ugangan. Yaw-yaw. Apil siya yaw-yaw. Maayo, mayaw-yaw. Apil siya yaw-yawan niya yung umagad. Di ba ayo? Bam, unsa ba ato ka bata? Ipon man ang ugangan sa ilahala, no? Di bakasyon ng taon, Bam. Oo, kuan sa tingali bugtong po tingali ning anak si kaning ato ang sinde ang kanang babae. So basig bugtong anak, kunya mo sa nga ang inahan, ang magidikanan ning ipon nila sa pagpuyo. Apan luging mo na nalagi nga nakatugang nga na ang ginikanan sa atong partner niya magapil-apil kung sa mga ino mga lalis-lalis. Ug ka diri sa Sirach 25 versikulo 20 ang usa ka bana nga hilumon nga may asawa nga tagautawan sama sa usa ka tigulang nga nagtungas sa usa ka bungtod nga balas. Ana din ba? Ato pa dili gud siya makatungas, magsige siya us-us. Dili siya magkapadayon, dili siya muuminto, dili siya modelanto. Gubot pero may iyang huna. Tingali, mayon ka ganong nasangit ang iyang buhok sa iyang ugaga dito. Ano. May usahay nga kita matiguang ng gulyat, dili ta kaklaro sa tupananaw kung naduol na ba tao layo pa bata. Siguro pag-agi niya, labi nagtaas sa buhok niya, pagpalid, nag-abot ang tumoy, siyempre masuyok, malambot yun siya dito. Malambot yun? Ang tingali lang, pwede mo tingali kang gamiton katong electric fan nga katong ari ibitay? Ceiling fan. Alala lang, kay dili man delikado mahaduol si Lula si mama dito kay tuwa man siya sa taas gibitay. Unya may tabo ba kung matagakan sa diyan siling pad. Sabot what? Dili man kay tarungon man sad pagbutang. Ang kanang kunong amo tinuod ba gulyat, ang kanang kunong siling fan kanang ipang bitay, dili si kuno na delikado sa buto. Kay sa katong kanang mga stand fan. Kay ang motor kuno ana na ipon siyang ulo-ulo, siyang lawas. Ug kadto kunong gibitay naman kaya po yung motor siguro gapon ng ibigay. Butog gapon na ba? Basta sobrang kainit. Oo. Ano na lang siguro dong, alimuot man iyang kwarto, so pwede kang gamito na lang siguro ang electric fan, kato na lang ceiling fan. Dili maigo ang iyang Okay. Hay maayo, magtukod sila og kuan lang, kanang, gamay nga balay sa tapad, unya, native ang kuan. Style, kanang, kuan ba, kanang mid a bamboo, para dili alimuot, dili na lang i-concrete. Ana lang no. Okay, usahay kita mga idara na gulyat, dali kay talimutan mo na usahay bito nga kanang mga dagkong balay na agad na sila gamay sa tapad para sa mga idara na. Murag kita mga idaran Bamba, makita taglandong, murag malipay ito no? Okay, dali kay talimutan niya kanang dili ta gustog saba, dili ta gustog sabot pa rin sa kaya mga idaran gulyat, mahigmatan na alas 2:30, alas 3, pero sayo sana sila matuog, sayo man magdupa. Muna sa'yo pa mahigmata. Ana na lang. Sige na to, Cinder. Si Dodong Leandro. Sir Leandro, ana na lang. Palitin na lang ng imong ugangan o katong saan mo palit? Gipalayas mo siya? Sige, gipalayas siya. Ikaso pabalikon ka, pero karong gipalayas na ka, masad mo yung anak no. Karong gipalayas ka, kanang... Karong nga gipalayas ka diya daw sa inyong bahay. Batuan na inyong bahay. Batuan. Pakuha na tayo, pabugbog-bugnaw sa... Pagtuglaw sa kanang ayaw sa kuli dito. In kaso pangitaon kapaluyon ko si mo asawa kay basig by chance na mangita ang mo asawa kini mo, mao na lang to ilisil ceiling fan gawas bisan pa og kanyang balay konkreto hasang iyang second floor konkreto pwede ra na mabuta ka sa panday og kanang
Kasi ka naling lansa nga para sa simento lang na concrete nail. Concrete nail. Para to isangit. Kaya rung na nga, malambod, libi na kay sa na amang gubay dara ng babae gulyat nga dili puputlan lang buhok yapon bisag idara na. Taas lang yapon tukuyang malambod. Kaysa ako nang gingon, mas delikado man kuno ng electric fan nga ang iyang motor na ara sa iyang mga stand fan o kanang mga electric fan nga mubugtil ipatura kay sa katong ceiling fan nga dili kuno kay dali nga mo init. Kay og mo init, mamatay. Lahi ba itong iyahang sa gulyat? Ano? Nito itong mainit-init. Anong gamay na kayo mabuhi? Parang manulisok. Salamat mo mga kanina naman nun. Kung ako ang pasultihon! Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong YouTube channel nga pala may drama ug mao kini atong sunod nga drama. Ano yan sabi niyong alagad si Kangina Telefon Morales and then my partner sabi na ako dari si Juan de Dayad kung ako ang pasultihon asap ka to always say a prayer mga kaisunan na importante at ang pakanalangin o pagsampit pagampo nga ito na ba magkagahon Lord thank you kayo sa mga hita ka ng mong grasya matag-adlaw thank you kayo Lord pero dito mga yan ang suot ang pagkatong katagan ng pagtagan ng pinagakin sa ka babae nga nagpatago lang sa nga Ludi kinigibawatan doon sa radyo ni Ri Arellano kaisunan ang atong sender si Ludi. Kini akong problema bahin ni bana nga sobra kahambugiro nga hangtod ang mga personal na kaayutang ipanghambog pa pero araw inyo masayra ng akong sugilano no ingnon ko sa pagsugod ini ang tanan. Sikapin mo, pilitin mong tibayan ang iyong puso dahil ikaw ang hubog sa iyong bukas. Huwag mo sanang akalain na tama lagi ka diha. Ganina ka na diha? Huwag ka mo duty? Duty man. O yan ano na ako ka diha? Apin ako, nilakaw na ka, uy. Ay, relax lang, good. Maka lang. Bala ka mo. O nyag, mapotbol kasi mong trabaho, makal, patana. Swagi lang, football. Di ba? Manutpik sila, siling tukog. Wala ka ba kung unsa ko, kalaka sa mga gitrabahoan? Manang magkinto yun sila na ako. Mao ba, kuya, ano, magkinto dyan sila? Ako pa. Sa ako lang disulti sa management nga taktakon ko ka na tawana. Ako na bang management, ako mo tak dayon. Tabo diyan, bugiru abi ni Jigo, di man taong ka naliwat, uy. Siyempre, sa akong amahang gwapo. Ayan na lang niya, Jigo, mura sa jug ko wag makailas imong amahanda. Nalimot ka silingan na taka ni adto. Kanang imong papa magadtuan na sa amo adto na magutangan. Ay, kaya adto naman to dahi, pero karon wa no. Wa na, siyempre kay minyo naman ta. Ang ako imo naman, mao tingali na purpose nimo no kung ngano gipakaslan ko nimo no. Wa kung tao. Ay nalanda nimo Jigo. Kun na siya ba? Unha gyud na niyo? Ikaw ba, magpasidaan lang ko nimo ha. Sa managang. Kanang imong hambog ba ug ingon man kanang imong butbut. Pahinay-hinay na uy. Paghinay-hinay. Huwag ka kasabot ha. Gihimo ka lang electric fan sa atong mga silingan. Anong taon? Alimutan ni sa ila, manawag din na sila sa imungan. Ano malagay? Ikaw lagi mo na lang electric fan. Kaya mas nindot kuno ka kay kusog imong hangin. Selong. Sige, panghambog pa. Wa ka mahibawang gitawag na ka sa atong mga silingan og 3D. Unsa na 3D tulok adlaw? 3D electric fan. Yeah. Hoy, kamo ba? Ay mo pagkuyog ni Bitoy ha? Ano man daw? Standard ba sa to siya? Unsay standard? Standard electric fan. Mao nang ayaw mo pagkuyog kay magkuyog mong duha, kuyog mga palid ng mga tao. Magkidot. Okay, nag-abot na sa ding duha ay. Sinsya na ka na ha? Ay, kumawa ka. Tani mo tindahan, imuon na niya ng department store. Ay, pastilan. Kapobre biya tao. Kung ako'y mo ingno ng salod, kung ako, baligan lang ko na, sos. Bisay mo ito yung mall. Mall. Wa na good taon. Tigo ba? Nasugod ng hangin. Kani kusog pa ning Kristen. Pero hoy, siguruan ninyo ha nga dili lupa ding akong tindahan ha. Wala ka ng salod. Kay kaning yung hangin na ni, mura na nakutot. Bida utot niya. Huwag ka kay bawa kung kinsay naghimo ng molog. Molog siya? Ay, pakawaw do. Kay ka na tagiyana, nagludlod to na nako nga. Makatukod silang sana. Kay, ugwa kumutando. Di na makatukod na rin. Mga ikaw, ay na pagpangatuga-tuga pa. Kay dito ka magsulpin ako. Wa pa ka mataro. Nga mao'y mo guba sa akong record. Be, klarohon nun eh, tato. Klarohon tani. Usang yung topic na to, be? Bisan unsa.
bisan ang mga kanang mga taong mga karaan ato na hisgutan. Kana da, nindot ni da. Nagbibiyon sa specific topic, yun to, anibe. Ay, kanang mga panahon kani ato nga karaang mga tao. Bisan unsa sa karaan. Samot ang puldi na mo daan. Ha? Kay, nay, kanang wala pa na mga daan, wala na. Iningaw nga. Oo na, ma-please ko karaan, mauni karaan na nga. Kay, bisan ang artist, maglisod og drawing nga. Kaya, totoo kilo, ha? Ha, murag daghan kay sisi. Dugay na kanang naunga. Bitaw no, Max, ay. Kanang imong naong ba? Mo din parat kay pag naong kay gitugka naman na nagsisi. Permisot gani mo pinakakaraan, no? Nakakita na Biblia. Ay. Abot nagbibili ay. Maunay pinagkanindot na topic about sa Ginoo na. Kana. Sige. Mao. Katos Barabas ba? Ari to sa magpangayuan akong Lord. Lukod but na nang ko ito. Sipot. Giun sa man mo pagkaibaw nga but ha? Pagklaro ha? Ay. Ayaw mo pag-away din ha. Pulos rin ni binut-but ato. Way maninood ha. Nara, kada ba kaksay? Umano ka, kasi nga ano ka ni si tao. Jay ako. Ay, wala lagi mag-away. Pamut-butawan ng ato ron. Mamuli mo dito ay. Sa muka ninyo. Oy, Max. Mas nagtukas, bugan ka. Ako, labaw na ko. Oo, kaasa ko kung sibog di mo. O saman, ha? Warakas kumingking tao na ko sa kambugiro ay tao no eh. May nang akong pagkambugiro kay honest pa ko. Honest ba? Matinudanon. Usa may naka-honest ni mo? Ngamayang ko ni ka nga, hamugiro ka? Ha? O di naman niste pa isulti o ang kuno ni mo sa kadaghanan nga hamugiro ka? Kaya ang tanang ay mo magipanulti, ha? O tanan ay mong gibuhat. Ulos na hinambog. Busa dili na kinanglan mo sulti ba ka? Sabot ka? Bebe. Magbubuhat ay. Lakaw, panibata mo! Way ayo! Way manugo ka nga akong tindahan! Way halin! Panibat mo! Umisok ko na! Butang! Kamo ba, nagtuo mong naamoy makuha ang kaayuhan ang inyong paghinambog, ha? Wa, uy! Ang resulta na hinuo, no? Daghan maglagot ninyo. Unya, ug naay maglagot ninyo, nga labaw pang turtugok ug utok ninyo, pamusilon uroy mo, ha? Tungod kay naglagot ninyong hinambog. Aw! Langit diretso! Giun sa mo pagsiguro nga langit, ha? Malangit, ha? Suod may Nor Pedro? Ilo na jigoy, hal-hal ka lang. Tinubag to! Sus, kamo tingaling sa tanas. Kay mao man ay hari-hari sa mga bakakon, sa mga butbuton nga sama nimo. Hala sige, aron kuhaon na kasi imong hari kasi sa tanas pag hinambog pa, pag binutbut pa. Nagipanghambog na ba na ni Noy Jigo dito sa tindahan niya ng salud ay? Nga naman, o sa bayang ipanghambog? Nga ikaw kuno ang pinakagwapa o pinakabuutan nga asawa. Dili pareha sa asawa ni Max nga sige lang kuno pusta sa swerte rin sa way daog-daog. Mao ba? Oo. Pero libog lang ko. Uy, unsa may gilibgan nimo? Ingon magud kagani atong nga dili na patuan ang gisulti ni Jigo kay pulos butbut. Dili man sa ingon nga dili tinuod ang tanan niyang gipanulti. Naman say tinuod pod. Sama sa unsa di ay nang? Kana iyang giingon nga buutan ko, kana tinuod man na. Pero iya lang gipasubraan. Unsa pa man iyang gipanulti di ay didto di ay. Kuan lang kanang ingon siya, dili ko kuno mahitabo nga makabiya kaniya, kay in love ko kuno kaayo kaniya. Og di gyud na siya mag-usab ang iyang batasan nga hambugero kayo, layasan ko na tawhana. Unya? Basta lagi. Unya unsa pa may lain niyang gipanulti? Ingon lagi siya nga, dili ko ka makabiya niya kay gawas nga in love kuno kaayo kaniya, magpangita kuno ka sa iyang kuan bunal. Sa? Mo man iyang gipangambog dito. Dako gid ko na sa bunal nang? Dito ano eh? Tinuod na nang? Ambot. Ingon pa man ganit siya nga, human ni Gigi, ilang tandayon kuno kay ni kaugma. Tawhana, uy, karon lang gyud ka. Unsa pa may iyang lagi sulti? Ingon siya, mura kuno kag mabuang kun makatilaw ka na sa iya. Amaw ni tawhana, di pakauwawan lang gyud ko. Karon lang gyud ka. Kanta-kanta pa ay. Katula, tata lang, atron ka. Karon siya na akong animala ka. Hoy! Jigo! Unsa ha? Ay kung siga-sigayan ni mong mata ha, mari ka. Duol day na ako. Duol dayon. Dali kay dako kag sana ko. Duol.
Sam na siya. Ano sa man taong oy? Kung tanay ka unsa ha? Ikaw mo ihanggaw kay kasanan ha. Nagpakauwaw ka lang gidako. Ano man? Unsa ni ka tinuod ang imong gipanabi ha? Nga mabuang ko ang imo kay sobra ka dako ha? Tinuod na, kahilas nimo. Mas dako pa man gaya ng kumingkings bata. Nahibaw ka bag unsa ni ka dakong kauwawan imong gibuhat dako ha? Mga personal nga butang imong gipanabi. Unsa ka maglasihas pagkatao? Uy, hasta ko giamong pa ko nimo. Ay, sus! Wala ba yun ay oy? Unsa na? Ikaw wala nimo kay baga ka magnaong. Naunsa man taong ka, oy. Relax lang, go. Di ka madag-relax ha? Kay nauwaw kay ko, lupi pa imong gipost sa Facebook ni. O sige po, wa man na i-post, oy. Unsa wa? Wa bitaw. Wa lagi. Pero mas grabe pa imong gibuhat kay ato yung mga silingan imong gipagsultihan, animal gyud kay kastanan. Ay, na guna. Mayroon kayo ng pagka-problema, ha? Damay ha, di kami ang kaana nga pwede magkag-ikihan ako ana ha. Very small, right? Pasalamat na kay imo kong asawa. Ug lalain pa kang tao gikihat na kado. Oh, may noon. Oh, sa! Ne kara. Ano sigo ha? Di ka gyud gani mag-usab anang imong batasan. Magpadayon pag gani ka anang imong pagkahambugero o pagkabutbuton, layasan ta ka. Oh, come on. Huwag ko magbinuang mo. Sige, ipadayon yun na. Makita mo yung tatag, ani ba? Oh, day. Unsay day? Ano naman na ginuto na man ay talent na to. Talent si mong mata. Kanus agutan mahitabo nga nahimong talent ang pagpanghambog ug pagpamutmut ha. Kanus alang. Ay, abi. Basta timan ini ha. Magkadumugan ko, chigo. Layasan tagid ka, promise! Mao na akong problema. Kadiun sa akong badlong akong bana mugas kyung pagkahambugiro o pagkabutbuton. Unsaon ko man ni siya? Uy, nakay tambal ani nga pwede tumar. Mo gini problema na ako. Unsa man ukang pasultihon? Ludi. Okay, ang sender nato karong adlaw. Ato sender ati pres kaning Si? si Ludi. Ludi. Oh, simpor man kani iyang problema. problema Kani nga naman. iyang bana nga butbuton kayo. Anang mga istorya pros butbut. Mao ning lagot kay ati pres. Iya ni gipalayas yung bana taon. Iya sa ni kinaiya no kanang butbuton Butbuton kayo. Tanan jud kayo sa ayaw lang yun ko. Ay lang ko na diginuta dai na katapusan niyang istorya. Ay lang diginuta dai. Mao akong talent ko ron niya. Talent si mo bata kanu sa bitabo nga mahimo talent ang pagpaghambog, pagpamutmut. Kanu ka? Kinaiya pod. Oh, tinuan ni ha. Makadungog pagali ko Jigo. Dili pa rin Jigo Castro. Amigo man nato. Layawan ta na. Lawayan ta. Lawayan tika ha, promise. Lawayan tika. Kada bang murag ludan si ano? Kadungog. Unya to. Layawan. Layasan! Layawan mo gigas Ibu ko yung lawayan. Ibu ko. Abi ba kadang mo science siya more at pres ba niya yung lawayan. Layasan di ay. Layasan. Mao na diha ang problema ta siya. Ano yan bara ba? Sa din pangutana diha ba? Ano ang problema Ang diha? kani importante kuning pagsinabtan sa magtiayon. Labi na karong nini pag-record ato nga nagsingabot na ang ni atans panahon sa Misa de Gallo. Kay kani pag-record nato 16 man ta sa December. Kung ari ka diri sa panultihon 12 verse 18. Ang pagpatakag sulti makahimog lalom nga samad sama sa espada. Apan ang mga pulo nga maalamon makaalim sa mga samad. Kung ari po ka diri sa Isaías 32 versikulo 6. Gingon diri ay kay ang sulti sa buang-buang pulos walay hinungdan ug dautan siya nga laraw. Ang iyang buhat ug sulti pulos pagbugal-bugal sa Ginoo. Wala niya pakana ang gigutom o painuma ang giuhaw. Sa ato ba puro kadaot ang iyang mga intensyon lan. Ludi, isip ikaw may pares, ikaw may asawa, ikaw may kauban, pantulon ko ni mo na imong bana. Ayaw gyud pala ani kag magdahan ang yang kinaiya, dili maayo na binagnaka mo mga anak, ingon niya nga kinsa ng anak ng Rani, ikabuutan sa tara siya anak ng Ludi, liwat ang bana. No. Kinsa ng anak ni Rani kabuutan. Pilay uyab umpat. Anak ko. Kinsa man ang anak? Wala man. Walo ko rin sa walo. Kuritis ko. Ano Ludi kay ano importante mainom dong bitong gulat no ni akong pag-record nato karon natong breaking news nga duha ka anak ug usa ka asawa. Record nato gagawin lang attorney, grabe kay to. Ni nato pag-record karon gipusil niya yung asawa. Manablan lang ta siguro to siya bam ang iyang tuyo ato bablo sa ako daw na hutdo niya yung pamilya, ini kamatay sa iyang pamilya maghikog to siya. Pero wa niya tuyo kay tuan pagsikap-singan lang iyang mga anak taon.
Gataki siya may gataki. Oh, ang unsay nga ini ang kadto nadungog nako sa charismatic nga healing seminar. Gingon lagi kay makonsider man nato na sakit kay putol man pikas ti ilan niya kani suspect lan. Gingon lagi dito nga kung masakit ikaw, kay pung pa sa anak bisag ni ana ilang papa pero maayo do kay batasan ilang papa murag naburido ilang sukad nga siya dili na makalarga sa abroad. Kay ani ni ana gani kuno ni papa kausa nga suri nak nga wadyo kuno wa ko kapatiwas na mong eskwela mo nangon siya bisag unsa kuno kasalbahe ilang papa dili gyud siya kaingon nga muna kay no nya ang iyar man usa ka anak ba lumargahay ra ba to di ba? Umaga sa abroad. Lagi. Ako mo lagi gulat, ang masakit kuno tao matupat ng healing seminar kung masakit kita, dili siya punishment kung dili a calling. Pero kung kag calling yun sa death, kung masakit kita niya mamatay kita, ato kuno misyon ato padayon sa langit. Pero kung masakit kita nga dili kita mamatay, it is a calling. Anhi ang ato ang mamaybuhat ipadayon sa kalibutan. Ana. May manan si Rani. Nga mo palit ko kag slat ni Father Ciano Obod. May manan si Rani kini amas kito og true religion. Ana. Oy, ang award ugma, awarding na ugma Charles. Og mao ta kung ingon inday nga pantulan gani mong bana kay aron tingon dunay kausay ng Bam, ikaw ba mo award man gyud ka? Di ba? Ugma, mga award mo kasi mga tao. Wa pa gyud ka kasuway nga ni award ka diri sa speakers recording no kani sa side it. Ay, award nga fake mo na yung award. Katong yung best actor niya si Sir Ariel Moy Spinner. Mao yung best actor. Yun ang gani best actor niya nga sound man. Panayon ba? Sige ba? Inday kanang badlungan ganay mong banaw niya. Sa ako nang gingon kini atong gipangbasa dire kay wala di ayong ikadulot. Way kakag. Importante manggod sa managtiayon ang pagsinabtanay. Pero ang ako lang libad ani sa diyang bana bam kay dili ba kay hingaway iya but-but ra gid iya. Pamut-but ra gid iya. Wa man ay kaso kung but-but ra. Kanang hambog-hambog. Basta kay nahibaw ka nga but-buton ana tuo. Di ba? Isaw na kanang kay baw ka but-buton siya. Mo tubag man ka di press mo ka. Sus di barko ni agi pagtingog sa barko but-but. Nawa na sa una. Karon ay sa na but-buton ng tawana. Di nahibaw ka na lagtuo. Manay bitog sa kuan pa sa ko pang mama kanang basi komedya to iyadang tinuod. Oh, inanapod. Oo. Sa ato pag mo but-buton ate press mananglita no ikasugat mo kay nga but-buton og mingon siya nga love sa nimo dili kay kakatuo kay but-buton man siya. Ina na to but-but. Og ako kuno ingno na nagulyat no. Oh nga kan labo na ko admire ron sa Facebook. Kahapon yung adlaw kadawat siyang mensahe. Ingon siya ko musulti kun mo tinuod na kong gibati mo tuo ka. Akong gingnan nga kanang nang unyar ta mo storyana dong. Kay palitong unyar ta mo storyana dong dili din sa phone sa personal gyud. Kay panalita mo katubang og 72 wa ko kamatikod nga dunay laki na higugman ako. Naluoy noon. Asa to pa kanang ingon siya ba nga I love you babina niya. Ang boyfriend ka ron di ka mo tuo nga love kanya. Ako dili ko nga ligugma kay dili na may tabo nga ang lalaki mahigugma ang bayot. Pero mingon kag luoy, kung imong sabton, ang kaluoy nagdagod gyapon og gugma. Pero ba ano mang naay mga lalaki mo pagkasal og bayot be? Bayot sa daoy. Dili oy nasa na ilay. Nasa na ilay. Ang laki pagka nay tendency nga bayot po na. Di ba? Dili ka ba kasal uy kung laki di ka tinuod. Dili uy. Gawas sa ana. Dili makig-live in makig-uyab ka pero kasal dili uy. Pero gawas ana. Ambutang ka gawas og babae ati pres no. Amo ra gyapon istorya ha. Murag dili kayo murag hilas. Pero lagi kung panalitan pareha gapon kung babae nga makiguan murag doon na gapon ay gamay. May pakalakin-on sa tiya. Inana po. Pero ang ako nila masabtan, nasimang naman natin istorya, no? Ako nila masabtan, kung ang babae, kung ang lalaki o bayot, usay ang laki, doon na yung pa sa bayot, panglitan, financial. Ang nila ko masabtan, kung babae o tumboy, kayo usay, ang babae may mo gasto sa tumboy, nalipog ko. Labi na ako i-blackmail. Ako na i-blackmail mo nga, ako na ipakita ang imong nude nga, picture no, di ba? Kana tingali pero uguan lang di tingali. Uy. Balik ka. Okay, balik ka. Inday. Balik ba? May balik. Sige. Sige sa taguli. Ikaw lang siya gahapon ko mo to. Basta gisulti niya yung gibati nga rin ako. Oh, yan. Yun sabi mo. Ang kung tanaw ko sa kadako ng iya. Yung gibati ba? Sama ka muna ka dito naman nun. Doon ako ang puzzle.
Ug mao tong listeners ato ang drama nga gi-upload karon nga kun ako ang konsultion part 12 o usbon ako pagpasalamat tanan mga komentor nako. Salamat jud kay sa inyo sa inyong pirming pagpaminaw ug labi na tanan ako mga listeners. Salamat jud sa inyo Ako di shout out tong nag-comment sa tuwa. Shout out na ko si Rodrigo Valli, si Ma'am Delsam 99, shout out ni mo dia ma'am, si Jude Polistico, shout out ni mo dia, labi na sa inyong tito pod, naminaw, shout out ninyo sa inyong duha dia. Si Oscar Abedog, shout out ninyo. Si Barbie Casdi, shout out po na ko si Arlene Berlin, o si May Tasio. O mao to mga listeners no, tanan ga comment sa tuwa, batong shout out. So katanga-tangi na po mga listeners sa tuwang palamay drama. Mao na sa itong isunod o upload. Hapit na ito naabot o 1 hour. Ako na sa niyap. Isunod ito mga listeners. O usbo na akong listeners, salamat jud kayo sa iyong kanunay nga pagsunod o pagpaminaw sa ito ang mga drama. Daghang salamat sa iyong tanan.